temporary evacuation center sa 15 kabaga pamilya sa may Talumo proper ning atong syudad sa Davao. Radyo Mandon, kamusta ang sitwasyon sa to baga kay ng biktima ito sudok? Dong rin sa straight to the point. Yes, sa Radyo Mandong Irin, good morning. Good morning. Sa pagkakaroon Radyo Mandong ato mga kaigsunan po nga apektado sunog temporaryo karong gihikling sa Talumo Cemento Covered Court sakop nga pulis barangay Talumo proper ni nga syudad sa Davao. 15 ka pamilya ang apektado Radyo Mandong unya totally damaged sa siyam unya slightly damaged. Na isa lang kabuk nga balay pod ang slightly damaged. Pulo tanan ka panimalay Radyo Mandong. Unya ang actual occupants ani siyam ka individual. Unya house owner siyam gyapon, ang renter isa, unya sharer isa, unya caretaker isa. Unya midamyos ni siya og 2 million. Uy, dako. Ibalidit naman ni sa taga CSWD 2,125,000 pesos. Dako dai don, no? 2 million. Ang damage. Liman mo nag-ugdaw? O ugdaw tanan ang isa swalo ka balay nya katong isa slightly damaged lang. Na si Ma'am Isike Isike. Okay, Ma'am, good morning. Live ta sa DXTC Armen Davao. Ma'am, kumusta inyo ang sitwasyon diri, Ma'am? Wa bay problema sa iyohang mabawasan si Aro o kuryente na ba? Okay naman. Okay naman. Okay naman among pagkan sa CR. Wa gyud na salbar, Ma'am, sa imuhang Wala gyud, wala gyud basking sa nila, wala. Radyo Mandon. Yes, Radyo Mandong. Pangutan na daw si Ma'am Jean, kang kinsang balay, nagsugod ang kalayo kagapos buntag. Asa kagkitsa nga balay, Ma'am? Ang Katong sunog. Asa Nagsugod. sugod ang sunog. sa balay ni Arnold Ronquillo. Ani man gud Radyo Mandong at explain ni. Ang hinungdan dahil sa sunog, actually ongoing investigation sa sunog. Ang kini dahil si Ronquillo, Arnold, Ma'am, pangalan. Iya dahil intentional dahil niya gisunog iyang balay. Unya human niya gisunog Radyo Mandong. Na siya diha ron? Na si Ronquillo diha? Nadakpan na Radyo Mandong. Litinado na karon mo. Dalikyat po tadi. Sige don. Okay, kana lang sa si kining kasamang Jin, mga ato ang ligiros pangutana. Kasamang Jin, mga pila ka gintang balay ang imuhang panimalay dito sa panimalay sa mga Ronquillo. Pila ka metro. Pila ka metro. Bisan sa Ronquillo, mga duha ka balay bago sa moa. Duha ka balay. May si. Okay. Usay nahibaw ani mo diha kasamang Jin, nganong ang rason, nganong gagi sila pa ni Ronquillo ang iyang kaugalingon? So, namugot to siya sakit nga karon sa iyang pag-isip ba. Sige na siya nga iya daw sunugon ang iyang balay para madamay daw ang tibok moryo-moryo. Ugoy, paita. Wala siya kauban anang balaya? Iyang pamilya? Iyang anak niya kay iyang asawa naman sa abroad. Mauban taon po doon. Mga pila na nakabuan, nagsige na siya paghulga diha. Pag walang wala siya nibalik at dari out, kaya kayo mo gusto sa Samati. Ya, pagbalik niya, mo na ang ihag nga batasan. Magsige na siya og pagbahad nga iyang silaban ng iyang panimalay para damay-damay buntanan. Oo. Yan ako na gisunog. Unya, wa mo maalarma na, wa mo sumbong nga to sa barangay. Kakapitan na Alexis sa Villarinting, nga di mo tubag o gagkanan ang ibuhag i-chat. Wala man po sila nagkuhan kaya ako ka nadungog naman po ako sa istorya naman po sa among silingan po. Pero siguro katong yung istoryahan, wala po siguro nagkuhan. Nagkuhan dito sa barangay. Wa din nyo gi-report sa inyong purok leader ang kanamitang pagpanghulgana ni Ronquillo diha sa iyahag kaugalingon nga iyahag kining dauban? Wala po na ako ang kay usahin tarong mag sa istoryahon po ya pero wala mi kabalo nga dada siya kon siyang utok ka ng nada siya ka ng ano dari nga lakwas sunod siyang utok nga sunugon ko dahil niya iyang balay. Mao ba? Okay, magpasiyaw sa istorya, God. Mao ba pagkasunog atong higayon na diin man ka kasamang Jen?
Na ako dali sa simento, nagpalit og isda. Mao ba? Ano mo, tingala na lang ko nga lang So sa gihimo nimo dayon pagka bao nimo nga gilisilabaw na ni Ronquillo ang ilang balay imong silingan. Ha, taranta ko kay kadalag ko sa mga gamit kaya ako gisiguro ako anong bana kay may sakit akong bana no. Taon sad pod. Tapos akong apo magali kay nasa gawas akong apo in town. Mao ba? Si Ronquillo na atong tungura, siya ra usa da silang bahay? Duha sila siyang anak. Duha sila. Unya yang anak wa gyud magkakuan, wa gyud magkapugong sa amahan nga himuon ang naisgutan nga mong arson? Wala mo po'y gabutan ito ng bata. Bata pa dai pud iyang kuyog. So, 8 years old. Agoy Ginoo ko wa pa pud nay buot magkakasama kayo. Bibiyaan ka ni iyang anak yan, nidagan siya. Magani kay ang bata, gikuha na po sa abang silingan to, gibunlot para makagawas. Maipod ni si Ronquillo kay wa man niya giapil iyang kaugalingon sa diyang ni silaab ng iyang balay. Wala kay pag gumagsuad, dagan na sa dito sa likod ni Agi. Murag di pa ni buang siguro ning kuana ni kining di pagkaayo siguro ni epektado ni. Mao ba? Taon sad oy. So mao to nga ni silaob na unsa may tay unang gihimo nimo ang imong hagdaong pamilya una mo imong gipagawas imong asawa imong bana. Akong bana, ako apo niya, wala nang bisong nga ako sa mong gamit, wala na kay kusog naman kayong kalayo good. Basta sa kayong ko sa kalayo ba, ya, naabot na dala sa pikas balay. Isa magkagduhan, kuha pa lang mong gamit, bahala ng gamit, magkita raman na. Bitaw Kaya tinuod. kinabuhin taon, mga siguruhon. Correct. Sige in town. So ang inyong pagyanhanglanon diha sa evacuation center kumusta man? Okay, manaan naman po din noon. Nana? Oo po. Mao ba ang inyong mga sinina tanan hurot yun to kasaman Gino? Oo, hurot yun. Sige lang kay kami basig amo huna-unaon papud namo rong adlaw. O say matabang damo diha ninyo para pud in taon makuha-kuha ng intawon kabugog-bugaton sa inyong kahimtang diha karon kasaman Jin. Ang Arimen Foundation dili mo talikod sa inyong kahimtang karon kasaman Jin. O na salamat din tayo. Salamat po sa inyong handihang pagpaningkabot nga mga